Hi, this is Mardy once again and welcome to my channel. Hello mga viewers ug subscribers. Kumusta kamong tanan? Welcome ug balik sa akong channel. Karong adlaw, atong hisgutan ang usa sa mga pinaka-iconic nga mga pangalan sa industriya sa musika sa Pilipinas. Ang nagunang OPM pop chanteuse, si Co Ledesma. Gikan sa iyang mga powerful nga performances, mga hit nga kanta, hangtod sa iyang kontribusyon sa Philippine music scene, ato siyang pasidunggan ug hisgutan ang iyang dako nga legacy. Kung hilig ka sa musika o gusto nimong masayran ang tanang kabahin ni Co Ledesma, ayaw kalimot sa pag-subscribe ug pagtan-aw sa video. Let's dive into her amazing journey. Kung bago ka pa sa akong channel, ayaw kalimot sa pag-like, comment ug subscribe. Ug aron ma-update ka sa mga sunod nga mga video, palihog i-click ang bell notification below. Ug naglaom ako nga dili nimo i-skip ang mga ads ug palihog tan-awa hangtod sa katapusan sa akong video. Maria Socorro Co Hashim Ledesma natawo sa Bacolod ni adtong March 16, 1955, usa ka Filipina nga mga awit ug aktres. Gitakda siya nga usa sa mga pinakadakong OPM pop chanteuse ug nailhan tungod sa iyang mahusay ug malumong tingog nga puno sa kahulugan. Usa siya sa mga awit nga nagtanyag og taas nga kalidad nga musikang Pilipino. Si Ledesma adunay karera nga milungtad og sobra 40 ka tuig ug gilangkuban siya isip usa sa mga pinakamalamposong pop singer sa Asia. Nahimo siyang usa sa mga unang mga awit nga gitawag nga diva sa industriya sa kalihukan. Si Co Ledesma nakahimo na sa pag-perform sa labaw pa sa 1,000 ka konsyerto sa nagkalain-laing nga bahin sa kalibutan. Tungod sa iyang kontribusyon sa industriya sa musika, siya nakadawat og daghang pasidungog. Lakip na ang prestiyosong Pilita Corrales Lifetime Achievement Award sa ika-12 nga PMPC Star Awards for Music, Singer of the Year sa 2022 Gawad Banyuhay Awards, Lifetime Achievement Award sa 2020 Aliw Awards, ug dangal ng Musikang Pilipino Award sa 25th Awit Awards. Niadtong 1989, nahimong una nga Filipina artist si Ledesma nga nakadaog sa gikaibgang Salem Music Award. Niadtong 1997, gipagawas niya ang iyang debut album sa US nga Precious, nga naglangkob sa mga kanta nga gisulat ni Kenny Loggins ug Michael McDonald. Ang album nakasulod sa top 20 sa US Billboard Jazz Charts. Gihangop siya sa AllMusic, usa ka iladong music database sa Amerika. Ingon nga usa sa pinakamaayo nga mga awit sa Pilipinas. Siya usab ang nagtukod sa Music Museum nga usa sa pinakasikat nga venue sa konsyerto sa nasod. Diin nakaperform na ang mga artista sama nila Sara Geronimo, Lea Salonga ug Regine Velasquez. Si Co Ledesma minyo kaniadto kang Luisito Louie Gonzales, apo sa ika-6 nga presidente sa Pilipinas nga si Elpidio Quirino. Si Ledesma nga usa ka born-again evangelical Christian, adunay anak nga babae sa iyang bana. Ang iyang bana nga si Louie Gonzales ning surrender sa Philippine National Bureau of Investigation kaniadtong Hulyo 16, 2008, huban ang Manila Regional Trial Court Branch 32, ilabi na si Judge Thelma Medina, nag-issue og arrest warrant tungod sa kaso sa pagpatay og physical nga kadaot. Si Gonzales nadakpan kaniadtong March 10, 2007 tungod sa pagpatay sa iyang igsuon nga si Federico Delgado, nga nadiskubre nga patay og adunay mga samad gikan sa kutsilyo.
Si Cooley Desma, bisan pa sa mga pagsulay sa iyang kinabuhi, nagpabilin nga usa sa mga respetado o gisaulog nga personalidad sa musika sa Pilipinas. Ang legacy ni Cooley Desma usa ka mahinungdanon ug malungtarong bahin sa industriya sa musika sa Pilipinas. Sa iyang taas nga karera, siya nakahatag og dako nga kontribusyon sa OPM. Diin gipakita niya ang kahayag sa iyang maanindot ug malumong tingog. Ang iyang mga kanta ug performances nagpasikat sa kultura ug musika sa Pilipinas ug naghatag inspirasyon sa mga henerasyon sa mga awit ug mga nahigugma sa musika. Bisan pa sa iyang pagpahuway sa industriya, nagpabilin siyang usa ka respetadong personalidad sa nasod. Ang iyang mga negosyo, mga kontribusyon sa pelikulang Pilipino ug ang iyang papel isip usa ka responsableng inahan sa pamilya nagpamatuod sa iyang malugtarong kabilin. Ang Music Museum nga iyang gitukod nahimong usa ka iconic nga venue sa mga konsyerto ug nag-host og daghang mga kilalang artista. Ang tanan niini nagpamatuod nga ang legacy ni Cooley Desma nagapadayon og nagahatag og impluwensya sa musika ug kultura sa Pilipinas. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw. And according to a famous inspirational quote by Mia Hamm, "Take your victories whatever they may be. Cherish them, use them, but don't settle for them." Special thanks to my source from Google, wikipedia.org, photocredits2, x.com, and inspirational quote credits2, realsimple.com.